Nakahuli ako guys ng malaki. Guys, kinagat ako guys. Yan o, kinagat. Guys, nandito na ako sa bahay guys. Yan ang nahuli ko guys. Ito guys, kumukulo na. Bang na naman ito mamaya guys. So yun, good morning guys. Kahanap naman tayo ng hipon. So makulimlim guys yung langitan. Sana hindi umulan para maka video tayo mamaya. Yun guys, malaki ng hibas guys. Makarami tayo ngayon. Yan guys, ang laki ng hibas. So makulimlim guys yung langit. So yun guys, stay tuned lang. Update ko na lang tayo mga pagdating ko din. So yun guys, nandito na ako guys. Malaki ang hibas guys. Yun o. Kaso guys na naulan na. Guys, mamaya na lang guys. Kasi maliit pa. Makakawalan natin. Guys, kinagat ako guys. Yan o, kinagat. Good size nito guys. Maliit pa. So yun guys, maya na lang guys. Naulan na. Yan o. Update ko na lang kayo mamaya guys pag tumila na yung ulan. May nakakuha ko guys. So delikado ka. Yan ang delikado dito guys. Yan o. Delikado yan guys. Ito guys maliit.
laki ng dagat, guys. So, uwi na rin tayo mamaya. Yan guys, oh, supo na naman. Good size. Huli ako guys, ang malaki. Ang lalaki nito guys, oh. Laki na yung dagat guys. Pero manghuli pa rin tayo, baka madagdagan pa. Ang lalim. Guys, naulan na naman guys. Yan na. Kaya yan guys. Ano kayang tawag dyan? Pang makamandag yata to guys. Yan ang laki. So yun guys, uwi na ako guys. Ayan na lang. So yun guys, nandito na ako sa bahay guys. Yan ang mga huli ko guys. So guys, para sa mga dalag.
linisan pagkatapos namin kumain. Prituin namin yan mamaya guys. So guys, kumukulo na. Bang na naman ito mamaya guys. Ayun guys, mamaya na lang.